morning. Kumusta man mo? Okay. It's been a one week na. So gisugdan nato paghisgot last Sunday nga magtukod ta og altar, no? Building a family altar. So we come together and pray. Mahimo siyang the same time kana spiritual bonding sa pamilya. If ever dili man sila pa ang tanan into it, no? Dili pa sila ganahan, ayaw lang po dupog sa but you can start. Kung ikaw man isa pa sa inyong pamilya, you can start. Kung duha na mo, start. Kung duha na mo. I believe nga ang Ginoo sa hinay-hinay mo tandog rapod siya sa mga kasing-kasing sa inyong mga kapamilya. Now, last Sunday, naghisgot ko mahitungod sa building a family altar. Ang altar di ay ginahimo kini sa unang mga tao sa diyang naasalay mga kasinatian, no? Encounter with God, like si Noah, human nga naoga katong lunop, nakita niya ang rainbow, bangaw, manas Bisaya, nag-offer siya og sacrifice kay in remembrance sa covenant ni Lord nga dili na Ginoo magpadala og lunop. Now, si Abraham, sa diyang gitawag siya sa Ginoo, naka-receive siya og pakigsaad covenant, nag-offer na po siya og sacrifice. So, he built an altar. Down the line, yung anak si Isaac, na ay mga hitabo sa iyang kinabuhi, no? There was an oppression gikan sa mga Philistines na magbangag sila og balon, well, at tabay, tabunan ang ilang tubig. Pailob, hangtod, na-realize ni Isaac nga ang Ginoo maayo, bisan na ay persecutions. So he built an altar. Si Jacob pod, he built an altar sa ang Ginoo nag-reveal sa iya. Ha? Down the line, ang mga tao sa unang panahon, kanunay yun silang nag-build og altar. Now, atong makitaan nga, atong ipadayon nga topic kay ako nakita nga, dapat dahil ang atong mapa ni Malay, mahimong lighthouse, mahimo siyang kahayag, open door para sa mga tao makonek sila nga to sa Ginoo. Amen? So, unsaon man pagtukod og altar. Ang mga anak ni Israel, Israel is the new name of Jacob, right? Kaya pangit man ang meaning ni Jacob, kuan man to maro, supplanter, deceiver. Gilisan siya sa Ginoo. Sa dang naka-encounter siya sa Ginoo, gilisan niyang pangalan og Israel, the Prince of Peace. So, 70 of them, while abot kay Joseph, kay nauna man siya sa Egypt, ning baba sila kay tungod sa severe 7 years of great famine, nahangtod kato sila, ming daghan, grabe lang pag-multiply, and millions of them, grabe good. So, na-threaten ang government sa Egypt, and ang Ginoo, nagtawag kanila nga, ang iyong destiny, dili gyud sa Egypt. Di gyud mo that forever. Kinanglang mo, balik gyud mo sa Kanaan, kay mao man to ang promised land. Now, ginan ang mga anak ni Israel nga, katong nag-travel na sila gikan sa Egypt, agi sila lain-lain, tabok sila Red Sea, no? Miraculous, gitong pagtabok nila sa Red Sea, na open ang Red Sea, na pikas, na yun, nakaabot sila sa Mount Sinai, agi sila lain-lain ng mga lugar. It took them 40 years to reach the promised land. Actually, matod pa sa mga Bible scholars, hangtod karong kung baktaso ni mo from Egypt, paingon sa promised land, dili kabot og 2 weeks. Yeah, naa sila joke giingon, dugay nakaabot sila Moses o ang mga Israelites kay wa manggod ng utana asa ang dalan. Pero actually ang story was giprocess sila, niagi sila leadership development system bitaw. Giproseso sila sa Ginoo kay na expose man ang ilang pagkabagulbulan. Grabe gyud ang ilang pagkabagulbulan. Malangan gani ang supply sa pagkaon, malangan walay tubig, reklamo dahin sila, grabe gyud. So, hinahinay rapod silang nangamatay. More or less,
2 million ang naghawa sa Egypt paingon sa Promised Land. Ang nakaabot, nag-edad og 20 years and below, except Joshua and Caleb. Sila man, si Moses gani na oris iyang beauty. Gipaliili na lang siya dito sa bukid sa Mount Nebo. Ginasas ginomo ng Promised Land, galaway. Ako na lang ni nga term. Bisa kita siguro maglaway ta nga. Gitawon siya katunob. Nga naman, ginan ni Lord si Moses nga, dili verbatim niya, for your eyes only Moses, kay nasipyat siya kaisa. Grabe, no? Sa unang panahon, di pa mang good gracia. Nasipyat og kaisa. Ginan siya sa Ginoo one time nga, speak to the rock. Sultiin lang, og ang tubig mo gawas. Bisa kinsa siguro mapungot na yun, no? Iyamang gipuspusan ang rock. Gawas to ang tubig, pero not following instruction. Ma-amaze ka sa Israel na agyoy special calling ang nation of Israel. Very small, dako pa ang Mindanao. Very small siya. Pero matod pa, ang mga bukid dito di Shirto, pero nako'y nakita dito nga waterfalls. Ma-amaze yun ka kay tagsa lang maulan sa Israel. Maibog yun sila sa Pilipinas kay sige, naiulan. Pero dito tagsa rin yun, naiulan. Pero sa diyang naiulan di ay, mustor to, one time ni Atuman miog, Ingidi. Ingidi is closer to the Dead Sea. Dool po ni siya sa katong area nga, na ay fortress ka ng Masada. Kita ni mo nga, disyerto ni mo tanawon, ang palibot, ang bukid, pero na dito'y part nga na ay waterfalls. Unya, inig, bangag day nila, mo gush out, mo sugwak, mugawas ang tubig. So, ang mga experiences sa unang panahon, makakita sila mga milagro sa Ginoo, di immediately built an altar. Unsa man ning altar? Kanang agi kini pag-honor, pagpasalamat nga ang Diyos di ay buhi, dako, milagroso siya, maayo siya. Amen. Amen. So, naay instruction ang Ginoo. Atong basahon ang Deuteronomy 11:26-32. Si Moses giingnan sa Ginoo nga sultian nimo ang mga anak ni Israel. Deuteronomy chapter 11:26. Akong basahon sa New Living Translations. Look, today I am giving you the choice between a blessing and a curse. You will be blessed if you obey the commands of the Lord your God that I am giving you today. But you will be cursed if you reject the commands of the Lord your God and turn away from Him and worship gods you have not known before. When the Lord your God brings you into the land and helps you take possession of it, you must pronounce the blessing of Mount Gerizim and the curse at Mount Ebal. These two mountains are the west of Jordan River in the land of the Canaanites who live in the Jordan Valley near the town of Gilgal, not far from the Ox of Moreh. For you are about to cross the Jordan River to take over the land the Lord your God is giving you. When you take the land that are living in it, you must be very careful to obey all the decrees and regulations I am giving you today. So, na-instruction ang Ginoo nga gihatag pinaagi kay Moses, kay ang spokesman, si Moses man, ginan gyud sila nga, you're about to cross. Mutabok na mo, mupossess na mo sa Promised Land. Mga previous chapters, naghisgot si Moses nga, careful gyud mo, kay ang mga tribes nga naa dito, like mga Zamzumins, mga Hibites, mga Gadais, mga daghan kayo, pretty good. These people, mga Canaanites, mga Amorites, Amalekites, mga Satanists man sila, they were practicing kanang grabe good nga witchcraft mga kaigsuunan. Sumuna sila. So ang Ginoo, as I said last Sunday, ma-feel ni mo nga murag kasukoon ang Ginoo magtanos mga tao kay instead of giving honor, worshiping the true God, ang mga hinimo naman, mga carvings naman ang ilang gisimba. Gumutan-o ka, you try the YouTube or sa mga encyclopedia, pagkapangit gyud sa ilang mga Ginoo. So,
dinhiginan sila nga careful gyud mo nga dili mo maparihan nila. So ang instruction sa Ginoo, ginan sila nga get rid of them, eradicate. Kuanon gyud sila puhuon gyud sa Bisaya pa. Walaon gyud sila ngano man kay kini nga klase sa mga tao dili maayo. Grabe no? Kalaban gyud sa Ginoo ang magsimba og lain nga Dios gawas kaniya. It is an abomination to serve other gods. Amen. What is an idolatry? Idolatry is something that you worship, that you give priority between you and God. Anything nga imong gitagaan o number one nga kanang priority mo imong giuna kanunay o imo nang gisimba, gawas sa Ginoo, matawag ka na siya og idol or idolatry. Now, dito sa northern part of Jerusalem, sa Israel, nag-visit mi kining gitawag og Caesarea Philippi. Ang old name niya was Banias. Can we show na kami few pictures na save na ako from na ay picture nga. Pasensya kay ang atong screen pero na mas Julius ani. Jules. Kinsa pa. Okay. So kanang sa likod background ako half lang nasa far left. Ang background ana mo na ang cave pero sa left side ana nga cave naa dito'y gitawag og temple ni Moloch or Astoreth, Baal, mga Baal worshipper man ni sila. So, tapad sa temple, in between sa temple o kanang cave, another picture pa daw kung naa pa, our dear pastor was sharing to us Matthew 16, katubitong gidala ni Jesus ang 12 niya, o niya, bakta sila perting layo ah, layo jud ni. Ipangutan na lang niya o pag-ingon, whom do you think I am? Whom the people think I am? Unsa may inyong nadunggan? Unsa may hungihong? Niya, ingon dito mga disciples, ay, ang ingon, ikaw dos Elijah, ang uban, ikaw dos John the Baptist, ikaw daw, ingani, mga prophets, ana. So, sila na gi-confront ni Lord. Para ninyo, whom do you think I am? May revelation man si Peter, abtik kay ningon. Thou art the Christ, the Son of the living God. Ikaw si Kristo, ang anak na buhi nga Dios. Ang word manggod, pangalan nga Christ is Messiah. Ingon din si Lord Jesus kay Peter, kay nakadawat mang kag-revelation. Pag ang tao day na revelation, bisag unsa ka kasiaw, kabuluyagon, mulahi gyud mga kaigsuonan. Amen? Munang list, always pray for revelation. Praise God. Kay nga naman, kining lugar sa Banias, diha nag-practice sila nga, ang ilang mga anak, ilang iitsas kalayo. Between the temple, kiri sa right na ako nga side, o kaning cave, na dihay magsunog na sila sa ilang mga anak, i-offer nila kay Astaroth, kay Baal, kay Moloch. Then pag katong mga gisunog nga mga anak nila, nga gi-offer nila, grabe no? Grabe gyud. Ako, when I learned this, and go, oh, grabe na gyud. Pag ang tao mang go deceive, di ba, mawerla mag-itag atong anak, ma-hospital, usap ka ng tuyoon gyud, imong i-offer imong anak, oh, here is my son, my daughter, iitsas kalayo, dayon, pagkahuman, kining cave, nga naasa likod, dako na siya nga cave, dito iitsa ang mga sinunog ng mga anak nga ilang gi-offer. Grabe ni nga place, gitawag ni siya, pantheism, pan. Ang gitawag na po sila Ginoo nga gitawag og pan kay Greek mythology nanganak man tong asawa ni Hermes Zeus no unya nagpanik man ang asawa pag labor niya unya ang anak nganong nagpanik kay pagtan-aw niya half goat half human di ba so gitawag niya ang anak og pan so panic diha ang word gikuha panic nagpanik man siya so ilang Ginoo si pan PEN. So, makita ni mo diha, sa caves, kung moato pa ka, moderecho pa ka, you visit Israel.
you visit. Naanay daghang mga gruto nga ilang gipanghimo dito. So kung kinsa tong kingdom nga mag-oppress, mag-captivate sa ditong lugar, mutukod pud sila sa ilang Ginoo. Ang kultura ila pong dadon. Grabe no? Pakainyo ka, pagkangilad yun. Manang ato ipakita nga, hadlok yun kaayo ang lugar, kay, makainyo ko nga, grabe yun. Later on, when the Roman Empire came, sila na po yung nag-under, nag-control over sa Israel, ang mga Romans, ang ilang unang gabuhaton, maghimo din na sila o mga resort, na sila dadon. Ilang kultura na po na Roman theater. Kini gitawag siya Caesarea Philippi kay ang usas mga Herod, nagbutang siya dito o resort kining lugar. Kay naman siya spring. Asa gani na ay spring, ang mga tao dito ginamusitil. So nahimo din ni siyang city, syudad ni siya. Sa unang panahon, magpaduol yun ang tao og tubig. Right? So, di niya ito makita nga, grabe pwede ay ang ilang mga practices. Kaya nga, instruction, gitawag si Abraham, gihanpik ni Lord si Abraham, kaya nakita niya nga si Abraham, I believe Abraham was open, masimbahon. So, yang gihanpik, kaya out of Abraham, uban siya ang kaliwatan, mahimo silang model sa pagsimba sa tibuok nga Dios, tinuod nga Dios. The plan of God for calling Abraham, the nation of Israel, to become the model of worshiping the true God. Kaya nga, sa ilang history, mag-backslide man po ni sila, mo ng history niya, ikastiguhon na po sa Ginoo, padadaon na po mga oppressors. So, inganang nahitabo. Now, I'm sharing this to you para kita ninyo ang background kay si Lord, dili gid siya gusto nga ang kultura sa pagkamasimbahon og Dios-Dios, matakdan sila. Ang gusto sa Ginoo is, dapat limpyo gyud, limpyuhan gyud, magsugod ang Ginoog new culture. Kay ang kultura nila, nagsimbang mga Dios, nag-offer sa ilang, dili lang animals ilang i-offer, hasta pud ang ilang mga anak sunogon. Grabe, no? Kainyo ko, sa unang panahon po, kung naapunta dito na tao, basic appeal po, kuwa kay revelation, makayo man kang maumani ang fad, maumani ang trend. Diba? Madalag yun. Pero gracious Ginoo nga natao ta karong panahon na ug nagrasyahan pagyuta sa Ginoo nga naman na ay nag-share nato sa maayong balita na nag-invite nato hinahinay na tagsugod og basa na hinahinay na tagpaminaw nya hinahinay na sabta nato nga ala lahi di ay dino lahi kay atong pagsimba karon sa Ginoo is a spirit na giingon sa John chapter 4 he that worship worshiping he that worships God must worship him in spirit and in truth. Simbahon ang Ginoo diha sa espiritu og sa kamatuoran. So wala na tay imahin. Amen. Claro? Diretso na ta by faith ang atong pagila pagsimba sa Ginoo. So ang Ginoo nagingon siya nga ayoko niyo itratar, don't treat me like these people nga nagasimba sila o guan. Kasuklam-suklam yun, abomination yun, grabe yun, ka, makasuka yun ang Ginoo sa ilang mga ginahimo. Ngilngig yun, they were very wicked. Mga wicked ang mga tao dito. So, mauman gani mga kaisunan nga, na ay twin cities nga, number one twin cities katong Sodom and Gomorrah, kanilang atorong ginaampuan nga against Sogibil, wakuno pagdungog, amen. Sa una na ng panahon, perti na ng daghana, the time of Sodom Gomorrah, presently karon mauma na ang Jericho. Plain na siya, duol na siya sa Dead Sea. So atong makitaan mga kaisuunan nga, ang Ginoo gusto siyang mo-establish nga ang mga tao, masabtan yun nga dapat ang masintro yun sa itong pagsimba, way lain kundili siya. Amen? Let's give God the glory. Pakpakan na to siya. Amen. How to build an altar? Number one, we need to lay the cornerstone. Cornerstone. Ang family altar is a holy space in our residence or dwellings, kanang po'y anan.
where our family gathers to pray, to worship, and to read the Bible together. Ang pulong sa Ginoo, this is the Bible, the book of books, mao ni siya ang cornerstone. So gin-encourage ganin nga magbasa, di ba? Natay gitawag personal devotion, pero lahi po tong as a family mag-pray together. Amen. Nalingaw ko kay sayo na may panahon mo tulog siya sa moa. Yeah, before matulog, may na siya. Lula, tong mga 3 or going 4 years old pa siya, may na siya nga. Can we sing that song before we pray? Ning ko hala mo, so na ilang ginabuhat ni Rejoice on the Gin. Siya, can we sing that song, Great is Thy Faithfulness? Memorize man niya. Great is Thy faithfulness, O God, my Father. There is no shadow of turning with Thee. Thou hast given hands of union. Great is Thy faithfulness, Lord, unto me. Manganta mi ana. Yan siya. How about the first verse? Niko, I cannot memorize ka mo ko'y copy. Pagkauman, let's hold hands. Kung mag-holding hands, siguro ni sila. Siya, how about sharing a Bible story? So, nakita na ko nga, this is what they are doing. So, abinin yung mga kaisunan. Bisag gagmay pa ang bata, pwede na natong i-appeal. Kaya unconsciously, mapick up dahil na nila. Amen. Amen. Kay nuno ko gagmay pang mga bata mag family altar me or family meeting together, kumustahan, pagkahuman, magbasa si pastor og one verse or two verses, short lang gud, maanam dis bimboy story sa tay. Kay tatay man sag nanay gagmay pa. So mag short story. Pagkahuman, maanam lang ko, okay, what's your prayer request? Ano, this bimboy, putol na akong bakos. Naputol na yung bakos. So, mag-pray. So, mga, na sila yung mga ginagmay good nga prayer items. Yeah, sunod, napuna mo nga himo, family altar. Okay, any testimony? May na siya nga. Ay, siya gitubag ni Lord akong prayer request. Kay paguman daw sa among family altar or family meeting, gitagaan ni siya siyang tatay og 30 pesos man siguro to pang palit og bakos. Dali do kayon to bag. So at least gina-build up nato pud ang pagtuo sa mga bata. Amen. Cute ba ang mga bata? Ang problema nato ron pagdaggo na ang oras na lang gyud. Uta ko gid sa boy bim. We are all very busy pero this is intentional. Pag naagi time, usually kami magdungan og kaon sa pamahaw. Udto panagsa, labaw na gyud gabi, the busyest na gyud. Pero mudasig kung makaisuunan. Asa man ang inyong time? Kuan lang gyud intentional dali. Bisag mga 15 to 20 minutes, ang head of the family, ikaw read just one or two verses. Dayon, kumustahan, then pray for each other, magpasalamat sa Ginoo, mag-worship kung unsa ka maayo ang Ginoo. Amen? Amen? So, lay the cornerstone. Ang pulong sa Ginoo, maogid ni. Nga nung kaniman atong gamiton, kay mo man ni ang pulong sa Ginoo. Amen? Mao gini ang sentro. So, dinhi, gina-base na to ang atong pagtuo, o dinhi usab, ma-transfer, mabalhin, kinang term nga transmit, mabalhin, no? O gitawag kini siya sa modern, gitawag kini karon sa social and behavioral sciences o intergenerational transfer. Pwede na ito makita. Intergenerational transfer. Nakoy nabasa, author si Danaya Greenberg. She is a Jewish. Ang iyang bana po, a rabbi. Nag-ingon din hinga, intergenerational transfer. Kitang tanong ba sabi?
that the transmission of values, ethics, and practices regarding faith and religion across generational lines begins in the home and continues through communal socialization. Magsugod diha sa balay. Amen. Magsugod diba? Parents, o kamong soon to become parents, mga adult parents or mga young parents, don't wait that your children will have a relationship with God dito na sa layong dapit. Start it in your home. So, ang kaniday mga pag-transmit, pagbalhin o mga values, magsugod yun diha sa balay. Bisag asa mo ato ang atong mga anak, dili day ta mabalakang anuman, na amay pulong, na build naman ang altar, ang presensya sa Ginoo diha sa ilang kasing-kasing. Amen. Inom-nom ko, after third year ko, fourth year ko high school, then pagkahuman ako, ako yung giing na kung mamagpapa nga, maadto kog kagayan siya, maunsa man ka. Kung eskwela kog Bible school, but ni siya nga, dili lagi, actually, dili yun ganahan akong parents, typical nga Pilipino malayaw, youngest, ako rin anak babae, dili sila musalig na ako. Ah, kabata pa ni mo, 17 pa may edad, wakay buot, kanang-anaon bitaw. Ang ako diyong apelido, angga is way buot. Mugin ang terms, ako, wakay buot, kanang galang haglang agi, kanang grabe yun. Pero deep in my heart, ang pulong sa Ginoo, kusog man dyan sa akong kasing-kasing. Kusog yun, guys, tanan. Yeah. Di makumaminaw ang mga negative. Gracias Ginoo nga, di ko malain ang mga negative. Di po ko mapandol ang mga negative. Bahala lang mo yung panulti. Basta kay ningon ko nga, musugot mo sa dili, muadto ko kagayan. Ano din siya akong mama nga, Pastor, Pastor, di naman dyan ni mabangbang si Merlyn. Bisa ibala pa siya ni Scanyon. Musukuan na gini, di na gini siya papugong. Anyway, akong ginan akong mamagpapa nga, give me a chance. Sulay ko ninyo for 1 year. Pag yun ako nga 1 year yung mama, okay, sige, 1 year. Ako pag yung gichallenge akong mamagpapa, dili ko mag-expect o support ninyo. Bisag di mo padalag 5 centavos, okay ra ko. Kaanap na akong mama, kinimbata, ah, grabe yun. Ako silang gichallenge, so I never expected nga mo support sa sakuha. Kaya I know nga si Lord nagtawag na ako o siya mo supply sa akong kinahanglan. So, school ako sa Bible school, nag-working ko mga kaigsuunan. Volunteer kong trabaho. I always volunteer. Nakapabuhi pa man akong mga teachers. Magduol yun ko sa ilahaw. Ay magbantay silang anak. Mag-volunteer ko o bata. Nasa lidang plansyahonin ko. I can do ironing. Kay ganahan man ko mamlansya. Nasa lidang labunon. Nag-volunteer yun ko. Anything. Magkuan ko, diskarte, kay para lang malibre sa kaon. Grabe, no? Grabe, good. So, tipid, Jude, tipid. Og na ay blessing akong madawat, siguroon ako ang sabon. So, grabe, good, mga kaigsuunan. Grabe, good. Makaingyo ko, 3 years na may akong kinabuhi. Working. Nag-working, good ko. So, may na lang akong mama, pag December, kay mingawon man siya, mauin tawin magpadala og telegraphic transfer, postal, money man na. Ego ragyo kang makaabos among tugkaran ang ipadala. Lipay po ko. Yeah. By faith na sad ang pagbalik aning Bible school. Tagaan ko ang nagkwarta. Ego ra po kong mabot sa Bible school. Sa baloy man ang itong Bible school. Mata ko anya, pagkabakasyon, di po ko mahadlop. May mga mamang uli day. Ningko og na ay pamasahe. Padugdungog dito. Yeah, magpadala na po telegraphic. Di man ko mahadlop. Kamaumong kong mudiskarte mo, ato day ko gubang mga lugar. Nya, ganasag kong mag-adventure. Uli na lang. Anyway, karon ba, as I look back, kato day yung 4 years na mo ni mama nga maghimo mi o family altar. Akong papa, di man good mo join. Siya, pagkuhan mo inyo diha. Mana na siya. Di good mo appeal. Okay, akong mama, un taon, usay maubos ang abel. Sige na lang na siya, maiyampo lang na to. So, pagkuhan-kuhan mo diha, ganang, masuko mo na akong papa niya.
amot nga na in love man gid mis Ginoo, tagdugay man ming mauli, may siya ang mapas mo man yung relihiyon, grabe gyud akong papa makakomita. Grabe gyud. Di pud mi malain. Ya kato yung altar bitaw among ginahimo ni mama maggabi nga magbasa og one chapter or few verses, then magampo mi. Usa gitos ta kapaligo na ako makaigsoonan. Isa gitos akong gitreasure nga maayong gibuhat namo. Walay nagtudlo namo ni mama. I believe it was the Holy Spirit nga nagdasig lang sa gyud namo nga mobasa sa iyang pulo. Amen. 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 Lahi gyud siya. Lahi gyud mga kaigsoonan. Kay sa Proverbs 22 verse 6, giingon din ni nga, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Mumang gani, pag nagani magplanong magpa-dedicate, gina-istorya gina ako ang parents, kay unsa ang ilang role sa mother o sa father. Dili basta-basta. Grabe gyo, dili lang pakano ng bata, ipa-eskwela, kundi ang number one gyo nga need sa bata, spiritual. So, Proverbs 22 verse 6. Train up a child. Now, magsugod po na diri sa tua. Di ba naaman tayo ginawin, no? Nga, mahimo silang strong disciples. Gina-train po na sila spiritually. Amen? Train up a child in the way he should go. Either biological or spiritual children. Amen? So, ingon din he, the most critical times of transferring faith practices is during both a child's formative years as well as the years of transition from their parents' house and up to their house of their own. So, atong makita ang makaisunan nga, ang pag-form sa usa ka may nadlukon nga to sa Ginoo, magsugod na siya sa tiyan, from the womb to the tomb. Balik ko na ko. From the womb to the tomb. Bisag maminyo na imong mga anak, na agihapon ang gitawag o connection. Amen? Spiritual good. Importante gina. Dili pwede. Now, mo challenge ko sa mga fathers diri, ayo isalig sa inyong mga mama. Problema man good generally sa atong nasod, ang mga papa, ako, mabless gyud ko mga papa mo'y nag-take og leadership, nga musimba, mag-lead. Bless kay ko sa ilaha. Dili bito kayo ang mga papa. Kabantay mo? Muana lang, ay, simba mo inyo. Right? Dili gyud kayo. So, ang mga mama mo'y muguyod sa mga bata. Anak po na akong ugangan, mag-isus pa sir lagat. Unom kabuok ang anak ni nanay, abog-abog lang agi kay from their barrio kanang Kabudyan, mo travel pa sa pila ka kilometers paingon sa Hagimit o katong isa pa ka barrio, lain na pon nga barrio. So unong kabuk bata di man pasakyon ako ugangan, so kay dag sarpod ka buk jeep daghan kag bata, so magbaktas gyud. Agontahan lang ito sa kuugangan, si Nanay Susi nga, love, balik-balik nga ito sa Ginoo. So, niya, pagkakadlawan ka ito kuugangan, mamukaw dyan ito kay mag-devotion or kanang mag-altar, building an altar. Nindot kayo, intentional good mga kaigsuunan. Amen? Amen? So, dini atong makitaan nga, ang pag-transfer sa pagtuo, magsugod gyud sa ato nga mga magtotoo. Amen. Hinay-hinay man dili siguro dayon makita nato ang resulta, pero hinay-hinay makatunan ra pod ni ngadto sa uban og mapasa ni siya. Amen. Ngadto sa next generations. Last Sunday naghisgot ko sa inyo, ang Israel one time na wala sila sa mapa. They were wiped out in the map. Nawala gid sila. Tungo silang backsliding condition. Upris na sila, lain-lain na lang ang kingdoms mag-adto sa ilaha. So lain-lain kultura, one time na upris sila sa mga Iranian, mamanang Persia sa una, Assyrians. So introduce sa ilang Ginoo. One time, ang Greeks nag-under na po sa ilaha, dala na po mga Greek nga kultura. Dayon, nag-abot po ang Medo-Persia. Dala sa ilang kultura, then abot ang Roman Empire, dala na po sa ilang kultura.
makita yun ni mo hangtod karon buhi pa ang Roman culture dito sa Israel. So mag-introduce mo na. Ang akong challenge there is, what kind of culture nga imong ipasanay diha sa imong balay? O kamong naay plano nga magminyo, o kamong nga mga young couple, what kind of culture nga imong ibutang ipasanay diha sa imong balay? Importante man gud na nga ma-develop nato ang kultura na mag-alaga diha sa Ginoo. Amen? Mag-ila sa Ginoo. So, dinhi atong makitaan nga kita mismo intentional. Amen? Intentional kita nga ato yung ituboy kanunay ang pangalan sa Ginoo. Amen? So, panahon nga makasinati ta nga ang Diyos, He is faithful, let's celebrate. Amen? Gina-provide ni Lord, ginaparaos ta niya, He is faithful, let's build an altar. Pasalamatan ni Ana. Tingali na yung mga minor or major events sa inyong pamilya, sa anak, sa parents. Let's celebrate, magpasalamat ta sa Ginoo. Amen? Unya, mag-memorize po ta sa pulong sa Ginoo. Kumusta man, nagahinahinay pa mo memorize? Kabalo ba mo nga ang pag-memorize o verses? Kainyo ko, lahigin siya, lahigyod. Lahigyod. Kinanglan balik-balikon. Amen? Kay sa una, by Busco students pa ko, I've memorized chapter by chapter. Sa dihang wala nag-review, balik-balikon. Few na lang yun ang nabilin. So, niko, I have to go over and memorize. Tingali, maliban sa Psalm 23, kay 6 verses raman. How about Psalm 03, Psalm 90? Daghan kayo mga nice nga mga chapters nga dapat i-memorize. By the way, ang mahimo kang rabay sa Judaism, if you memorize the 5 books of Moses. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. Grabe, no? Sa Genesis 1, gisugdan ko naman ang Genesis chapter 1. Pero madugay. Importante, Gyud. Makayin ko, intentional, Gyud, ang pag-memorize. Amen? Amen. Naatay mga daan nga Bible, di ginato, malitgo kay kabalo naman ta, nato siya sa left side, right side, half, dito. So, dali na nato, no? So, pag naibago, sugod na sa kag-ila-ila. Kaya kabantay ba mo? Kay nga no, wala man nato kayo gimemorize ang pulong sa Ginoo. Hinunom ko sa gera dito sa Vietnam, na ay mga nadakpan ng mga Amerikano, gitawag man silang POW, Prisoners of War. Sagol-sagol, mga Navy, mga sundalo, Air Force. So, walay trabaho ang mga kuan, ang prisoners of war. Wagi sila'y trabaho. So, one time, it was Sunday, nag-ingon to isa ka sundalo nga, how about if we share? Siya, why we don't have Bible? Ningon man to isang, ay, kana na lang, verses that we memorize. Grabe yun. Kay mga niagi din sa Sunday school na siya. Oh, I learned to memorize when I was in Sunday school. Unya, nalimta na yun nila. Halagi, piga na yun nila. Maayo ilang utok ba? Giana, sige, some more. To ilang nag-lead ba? Sige, some more. Give your memory verse. Hala, oy, grabe yun ang limuta. Dito, when I read this story sa mga prisoners of war, maayo gid ay mag-memorize kay there'll be a time nga masunog, mawala. Amen. Or kanang mga smartphones nato mag-crash or unsay mahitabo ana, mawala. Lahi ra gyutong we memorize the word of God by heart, not only in our mind. Dili lang intellectual nga pag-memorize kundi lahi gyutong kinasingkasing. Ilabi na kung ang maong pulong ning speak yun sa imuha. Nabi na yung mubasa tangang, grabe yun ang pag-speak ni Lord. Or madunggan na ito ang word nga, di yun na ito kakalimtan. Lami kayo na nga i-memorize balik-balikon, balik-balikon. If you are driving, you can memorize. Na ako yung kaila sa unang American missionary, her name is DB, nag-furlo na uli na sila sa US. One time, nakasakay ko sa iyang sakyanan,
nakita na ako na ay mga verses nga iyang ginabutang kay pag traffic gani muhunong mana ginahinay pero bisaya ti iyang ginamemorize. Nag-learn daw siya how to memorize Cebuano verses. Nicola, nindot lagi ni. Shad, show you no Merlyn. I'm doing this niya. Sa iya po daong samin, mirror ba? Na po daw sila ginabutang a verse. Then sa ilang ref na po sila ginabutang a verse para pag-anak ni mo kanang, pero may bitaw makitaan mo pilit man na sa atong subconscious mind. Diba? Naman ni tibi-tibi. Mapicturean man to niya. So, dili gyud malimtan, labi na og atong i-memorize ang pulong sa Ginoo by heart. Amen? Amen. So, are you willing to commit mga kaigsuunan? Amen? Amen? By the way, akong i-share, katong last four nights na mo sa Israel, nag-stay man mi sa Bethlehem, which is part of Palestinian Authority, one-year-old nga hotel, bago pa, nice. Pag ako trabaho na pag-abot, mga abli, gido'y kong mga drawer. Pag-abli na ako, would you believe na I Gideon Bible? Ko, sinun sa ka, ninko na I Gideon siya, uy, maayo. Pero translated into ang New Testament lang siya, pero yung anig kabag-a, kanagong classic na makita yung Gideon Bible, blue ang color, unya, three translations na ay English, Arabic or Russian, something anak niko. Eh, ka very good, good, honey. At least kung nasa lay guest, mabasa, kapangayoon unta ko, pero niko bugat mabon. Lami pangayoon ba? So, ala, naan na po yun. Niko, maayog yun, honey, nga ang word of God, isang asag yun, mato ibutang yun. Kaya nagkang bayan testimonies, nag-attend man ko og mga banquet sa Gideon, nasa lay mga testimonies nga, mga kriminal, mga tao nga down, magpakamatay na unta niya, nag-adtoog hotel, niya, pagbasa nila ang Ginoo ni speak sa ilang kinabuhi. Grabe yun. So, the Word of God is powerful. Hebrews 4.12, atong basahon. Hebrews 4.12, ang sige ingon diha, i-memorize na nyo makaigsuunan. Kabalo ba mo nga nung importante mag-memorize? Inigampo pud nato, we can claim the promises of God. Amen? Di man ka, nagampo na ka, di man kami, asa ganito, Lord, imong saad. Pero like yun to nga, nakaibalo ka sa saad sa Ginoo. Right? Amen? Hebrews. Kuhan sila og coffee shop. Hebrews. Okay. Joke lang, para makamata. Okay. Okay. For the Word of God is alive and powerful. Nga nung mag-memorize ta, kaya ang pulong sa Ginoo gamhanan, makabag-oog kinabuhi. Amen? It is sharper than the sharpest two-edged sword. Cutting between soul and spirit, between joint and marrow, it exposes our innermost thoughts and desires. Wow! Grabe no, ang pulong sa Ginoo, gamhanan. Powerful. Amen? Buhi. The Word of God is alive. Amen. Buhi. Mutuba mo ang pulong sa Ginoo, buhi. Ikaw ang living testimony. Giyon sa kapagbago sa Ginoo, pinagi sa iyang pulong. Kitang tanan. Amen? We are changed by the power of the Word of God. Amen. Amen. So, inig-pray na to. We are praying for our friends, loved ones. Muklim na yun ta. Lord, I believe in your Word. Your Word is alive. Your Word is powerful. Sharper than any two-edged sword. Piercing into the dividing asunder. King James Version. Of bones and marrows. And a discerner even to the hearts, an intents of the heart. Muna akong gina-claim, kung wa kayo na-memorize mo ni ka, time sa Lord, asag ka ni time sa ad, so medyo malangan-langan. Lahi gitong na-memorize ni mo, what if wa kayo nakadalag hard copy? Amen. Lahi gitong na-memorize kay spontaneous naman lang, mugawas ang pulong sa Ginoo. Amen. Amen.
Kanang, for with God, nothing is impossible. Three verses man ang apriag meaning. Genesis, sa Jeremiah, and Luke 1:37. For with God, nothing is impossible. Ang sa Old Testament, giingon dito, with God, nothing is impossible. Or, for God, nothing is impossible. Depende na sa translation nga gigamit. So, kinahanglan po, Lord, I believe in your word. Nothing is impossible. So, muagita og mga kalisdanan, mga kaisuunan, amen, naatay makutlo dayon nga verse, unya atong isulti, ug mahimo na siyang buhi, kay ato manggituhuan. Amen? Kini siya libro. Pero, mahimo ni siyang buhi kung atong dawaton, atong tuhuan, atong kinabuhian. This is a Bible, book of books. This is the Word of God. This will become alive if we live out this Word. Kung kinabuhion nato ni mga kaisuunan. Amen. Amen. Kumusta man? Nagapadayon ba ta o nagatuo sa pulong sa Ginoo? Amen. So, kung nagapadayon man ta mga kaisuunan, let's enrich magkanang-iingon ni Pablo nga mutidlong, rooted, the law, pinaagi sa iyang pulong, mahimo tanga ligon. Amen? Because God is our sure foundation. So maglay kita o cornerstone, kaya nga naman, as we build an altar, we need the cornerstone. Mao ang iyang pulong mga kaisuunan. Amen? Amen. Sa opisina, you can start. Lord, na ay altar din ni Lord. Magpasalamat ko diha sa imo ha. Sa work, Lord, I want to build an altar diri Lord. Masimbahon ka namo Lord. Ang mga tao siguro dili pa sila ma-attract, pero they welcome Lord nga ikaw magtandog sa ilaha, magking istorya sa ilaha, magkaroon sila og revelation. Amen. Amen. This morning, tingali ang uban ninyo na dili kay ninyo dayon ni makuha. I don't know kung sa mong gagian, tingali na akay problema nga huna-huna ni mo murag di na gyud nimo kaya. Mudasig ko nga si Lord willing nga motabang kanimo. Nag-ingon man siya, call unto me and I will answer you. Wow. Tawag ako ninyo og ako motubag kaninyo. Nindot kayo, di ba? Mo nang maimpre ko, Lord, mo tawag na sag kuni mo kay nag-ingon be ka nga tawgon ka nako. Og Lord, imo sag kun tubagon. Kanang makikistorya bitaw ka sa Ginoo. Amen. Nagsaad be ni mo Lord, ha mo claim na pud ko Lord be. Kanang mamarayig bitaw ta sa Ginoo. Amen. I don't know kung sa inyong problema, mga decision making siguro, or namoy mga struggle with relationships, mudasig ko makaisunan. Mubalik kita diri sa pulong niya. Wa na joy lain. Amen? Amen? Tingali ka nga, oy, mura mag-barren akong life, boring. Muyong ko, balik ta diri. Diri ramang yun ang pulong sa Ginoo. And dili lang mani nato ginabuhat makaigsunan para lang sa ato akaron. Kundi we are building this because na ay nagsunod ka na to. For our generation, we are crying out to God. We are praying for God. Amen? Kanunay tang nagatawag ka, bantay ba mo sa atong prayer time? Anong i-pray? O ba nyo nag-wonder, anong madyok i-appeal ng Israel o Philippines and Davao City? Of course, sugo sa Ginoo, Psalm 122 verse 6. Pray for the peace of Jerusalem and did that pray will have blessing. Diba? Saad sa Ginoo? Yeah, why we pray for our nation? Ni aman tagibutang ni Lord. Why we pray for our city? Ni aman tagibutang ni Lord. Anything that happens or will happen, kita ma-appeal yapon ta. Kung positive, mo enjoy ta. Kung negative, appeal po ta, di ba? So, maayog yun magsigig ampo. Sa samtang na Miss Israel, na ako'y mamit, ma-istorya, muna din ko, we are praying for Israel. Elani mo kato, makain ko ka ni Miss Ayanik, joke kami yun. Thank you. We really appreciate that. Thank you for praying. Pero na po yung uban nga, muna lang, la lang,
basig dili ni siya kuan. Niko, we're praying for Israel, man lang. Gapitok-pitok lang mata. Niko, Lord, i-bless. Well, ang nakagwapo kay ang among room sa amin, mugawas kyo ko ana, muna man ang Bethlehem City. Magsigyo ko, pray. Then the Lord place again the burden to pray for them. Ko, Lord, namatay ba akas mga tao, Lord? Iba ni silang gipakamatyan, the Palestinian people. Tapangis sila Ginoo, Lord, I pray sa mga Messianic kanang Palestinian, naman ko yung mga Christians po sa sulod. Careful po sila sa ilang mga actions, kay grabe man ang persecutions. Lord, dilibe basta-basta ako naaka dito makaigsunan. Grabe ang persecution sa mga Hudiyo nga nahimong born again. Diligid basta-basta. Grabe good. Kuna sila ka nang ginadaog-daog sab. Dipod basta-basta. Parihara good diri sa tuwa pod. So, mag-pray. Lord, pray for them. Pray for them. Pray for them. Pray for them. Would you believe ang among bus driver was a Muslim? Nakahibalo ko last din na. Kay gi-announce man sa tour guide nga Hatim is a Muslim. Nakanan ko, ha? Pero, salamat sa Ginoo kay dili ba niya kulturang manggakos? Kato nang nag-pull out namin sa among mga luggages, kay musulod namin sa terminal building sa airport dito sa Tel Aviv. Ning baba siya, nagbabay-babay, iya kong gigakos. Feeling siguro niya nga mama. Pero dito ko nalipay, kainin ko, Lord, dili ba yan nila kultura nga manggakos? Ang lalaki pataka lang panggakos. Pero murag, kundi ko masayo, murag ako rasad siguro yung gakos kay mama, gini yung tanaw sa ako. I ko, Lord, I pray for salvation to come. Revelation. Revelation, good. Amen. Revelation, good. Manang mag-pray ta kanunay nga, Lord, give us revelation from your word. Kay kung wala tay revelation, dili ta makahimo kung unsay ipahimo ni Lord sa atoa. Amen. Amen. Do you concern para sa next generation unsay may tabuan nga nasod? Makaisunan man mo challenge ko manubag baya ta sa mga next generation nato kundi ta magtarong. Amen. I-blame ta nila nga generation. Ayon sa mga to mga unang ahead generation na mo wala man nagtarong. Amen. Amen. History of Vietnam. 1975, there was a war. Nagpadala ganig sundalo ang Pilipinas. Ang because we collaborated with US. Napildi maging US, more or less $6 billion ilang na kan gyud na expenses sa US na pildi pag yun. Vietnam fall into the hands of communism. Kabalo mo kinsay gi-blame ang mga Christians. They were relaxed. Wala lang yun. Kanang passive ba? Sa dihang nagira na perting mahaya sa mga Christians dito nga at that time. Perting lang mahaya nga nung waman ta nagpaspas og share. Kaya at that time, free pa man sila nga mo share. Although Buddhists ang country sa Vietnam. Pero relax man sila. Dito na rin siya. Karon, I think 4 times nakatudlo ko sa underground. Nagingon si Moses Pong. Listo, may pronounce ilang mga pangalan. Moses na lang. Ingon siya nga, you know, I was converted pastor through Far East Broadcasting Company. Nga, if EBC sa Karohatan, Valencia, sa Manila. Ning, abot lang daw, naminaw siya radio from the Philippines. Nakabig siya. Pero so kada to na himoday ang pastor. Grabe gyud ang mga estudyante makita na ko despite sa strong kulatahon man gyud presohon man sila pag mahibawan ka nga magwali ka. Dai uban dito nga hala duurday na man gyud ni magdala verse John 3:16 in kanang magdala gyud ko hala oy grabe na gyud ni mga young people na pag-iisa dito kabalo ingon siya pastor pray for me, ha? I weakness to the pulit. Okay, kasabot ko. I pray in my tongue. Nagbisaya ako kay kasabot og English. Bisayin ko, Lord, ang boldness ani. Siya, husband died. Siya, balo na daw siya, pulis daw. Yeah, pulik, husband, pulik. Di man sa ka-pronounce. Okay. So, grabe good feeling siya.
mu-witness daw siya sa mga pulis. Ko, go! So, karon na-realize nila nga, hindi na sila gustong mahitabo, pero wala na, under na sila. So, dili, basta-basta, kitang magkaisungunan, we are in a free country. Amen. Although na atay mga persecutions, mga isustorya, libakunta, pero mingon ko, madasig ko makaisunan nga, wala nagilain ang sulbad sa tanang problema sa usa ka nasod, community, pamilya, individual, mubalik kita sa pulong sa Ginoo. Manindog tang tanan makaisunan. Thank you for watching BCC Podcast. If you're blessed by the message, just click the subscribe button to get updated with our latest uploads.